5 kamakawani sa mga hotel sa Dakban sa Lapu-Lapu nagpositibo sa COVID-19. Apan giklaro sa taga City Health Department nga na-disinfect na ang naasoy mga hotels o wa pa maka-duty ang naasoy mga kawani. Si Luan Mirondina sa report. Karong adlaw, adunay 13 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilangkuban kini sa duha ka hotel staff, 3 ka mga individual nga may influenza-like illness ug 7 ka mga sakop sa usa ka pamilya nga na close contact sa unang nakonpermar nga COVID positive case. Mato ni Grace Mary Karungay, epidemiologist nga gawas sa duha ka mga hotel staff. Kansang swab results migawas gahapon, may laing 3 pa ka mga hotel staff kansang swab results migawas niadtong Huwebes ug Sabado nga nagpositibo usab. Timing man to na kanang ang atong gipang swab ang nag-day off. So kato nag-day off sila, so wa pa sila kipabalik sa ilang trabaho not unless na nasa lay resulta. Apan giklaro ni Karungay nga na-decontaminate na ang naasoy mga hotel ug wala pa usab mag-duty ang naasoy mga hotel staff. Dili ta kinahanglan mo lockdown sa kanang hotel kay ato naman na decon naman ato na sad nga na contact or na swab ang mga contacts niya or na expose niya within the workplace. Kaganiha, ang mga vendors na usab ang gipaubos sa swab test. Ang dakbayan may moabot sa 2,500 ka mga vendors busa hangtod sa Miyerkules ang schedule sa ilang swab test. Lakip sa giswab test kaganiha ang mga sakop sa CTMS kon City Traffic Management System. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisda.